Mga kapuso, nakighiusa ang GMA Regional TV sa pagtimbaya og Happy World Teachers Day sa tanang magtutudlo nga atong gilang ikaduhang ginikanan. Usa ka pag-ampo ang idalit namo alang kaninyo. Ug ginamaayuhan sa tanang magtutudlo. Lantawa ang mga maestro ug maestra inubanan sa gugma. Dali kanila el determinasyon para eduka kun el diaton mag-aansyosamente. Numas gayud diha kanaton kita keda atrasaw. Bendisyoni ay lama kasing-kasing aron sila malipay kun kami mulampos. Ug ipadasig kami kun kami mapakyas. Tugyani sila uban sa maaghop nga pag-antos alang sa subayanan sa pagtuon nga dili sayon. Sindi un espiritu de la pasyon kanila. Amos el fuego kita sindi el amor de la edukasyon adentro kanaton. Tabangi sila nga makit-an ang potensyal sa matag estudyante. Ang ilang pagtuo sa amua, tuod mas labaw pa sa gradong mapupu. Tugyani sila sa pagsalig aron kanunay silang makat-on. Gipakita kini nga dili sila mahadlok og bag-ong kinaadman ug mga kasinatian. Inspira kanila para agwantal futuro. Sila ang moimpluwensya kung unsa kadako ang among mga pangandoy sa among mga kaugalingon. Bendisyone ang among mga mantutudlo nga nag-una pa namo, kaya ang ilang mga kadasig nagsugakod gihapon hangtod karon. O ala que el luz de tu ejemplo ay brilya para con el diaton mga maestro y maestra. Aron mo gama sa ilang mga pulong, aron mahigugma sa ilang mga paghuna-huna, aron maambit sa ilang mga kasing-kasing.